Chuyas dano. Nainani ba? Hindi to. Choy, tanaw ng kon. Oh, Videohan ako, bi. Lah, basa lagi diri. Ay, nay nagtuo ba? Let's go. Dagan-dagan si Chase, oh. Uy, bantay! Na-video! Na-videohan! Post na ako sa TikTok, we. Ngaitag si Mario ba? May gani, na-videohan. May gani, kaya nakatukod ka, Mar. Hugaw na tayo mong lupot. Gahin na ako, tumubarog, no? Kati ba? Kaya ba na? Ano sa'yo, Day? Gay? Na-chewy ito na. Kangkong barog ba? Let's go. Nagi. Ha, nabidyoan na ako. Ah, Vlogger. naman ko YouTube, te. Oh, TikTok pod. Pwede kang subscribe. Oh, ikabot ito. Ganyan. Lagi na kangkong lagi yung barog. Kangkong. Kangkong chips nih, kangkong chips. Nakatuod na guro siya sa dahan gid. Ang tiog niya, no. Yang nipis kayo ba? Chase ang usig. Oo, gani. Da. Kambing pud na. Bugnaw ay ginhawa, no? Bugnaw kayo. Murag nas dagat. Yep, bugnaw dagat. Di ma lay ang sa money ako ma-feel sa ako ilong. Sa nas dagat. Sige na ti, ikunya na ti kay ang adlaw. Ang adlaw mawa man. Ay mawa. Saan sugat ba? Kita na.
Lunin duta video Andre. Hmm? Diyan sa okay. Adto ka. Baka. Dati. Yes, I wanna see you. Baka. Tayo manis baka ba? Kung natumban. Doon siyang tingog, yung tubag. Wow, yung tubag. Ha? Bata pa? Ah, di pa na siya kasabot. Bata pa man. Diri oh. Duto tanaw no? Mga tanong ba? Lakaw ka. Yay! Whee! Galing eh. Juan, siya ka lang. Libo na daw ba? Tagbot. Saan naglabas? Anong adlaw? Nasaan? Ganahan ka